Ako cellphone kanina. Okay. Karon okay na siya pero karon ra. Pero dito ganina wa. Daghan ta to kay ganina. Ako, pwede mo ko karasan ko ano ko. Pwede ko dia po. Dua hari sama dua. Di mo ko. Boleh sih mengalir deh. Kan kita melihat tu nak. Enak ya. Oh, baik ada renon mengingat itu. Mana? Oo, nilagyan siya. Oh, Tata na ko. Galing na kiwa nila gibutang pultahan aron makita nta. Manunjung kan. Itu ko siya. Hindi mo man hino. Di anak ramah kayo. Ha? Di anak balik kawar. Mo gani gibutang ato pultahan ba. Tahan ko dito. Kaya aron makitaan bag na imo do. Sabon dito. Kaya nga mo tikang pa ta dito. Los ano na. Oh, kalau sagon ng ganyan niyo. O gani. Dugay na mga 20 22. dos tuig. Si mana? Bagi presi siya. Ha? 22. Kan itu 2,000 siya. Karon, pila ni karon. Kani nga 27 na ni. Ning akong mahod. Si. Kan midugan niyo. Ako na manghod. Manon. Ako na manghod. Manghod ng Samsung. Apa tu? Ha? Takot na. Kara, ay tumbalin mo. Usa. Usa. Tain ni day. Init kayo. Ordinat. Ite. Tae. Ato ni butang agbato para way laing maka tunog. Tae. Dire ay. Dire oh. Dire ay. Oh, dire. Ano tong imong gi? Tabon-tabonan di. Dire. Para way mabiktima ba? Eh dong na ako ng tabunan do. Siara ko Tain na. nakita. Tain ni. Garcia. Ibu mau di sini. Mungkin. Di sini kita kadang kita. Bila mo para fishing. Bila dito para fishing. Oh. Ini may hapon sa tanan. Alang sa katapusan nga higayon sa mga pamilya. Dili pa nato lunod ang ating suon sa iyang lugar na nagtuan. Atong ang awiton ang hymn number 33. Mahibalo ako. 33. Nahibalo ko gonsay buhaton ni kalimutan na mga butang mahalong bililon matakot na dani sa madali at gamhanan ato ako nimo. Sulod ako sa gingharian sa laisa likwa
mosulod gyud ako sa madali adto iyang malipayon. Jesus magamana adto ako nimo. Sunod ko yung number 49. Ito ang malinaw. Pamana niya tayo ang pag-usong libo. Dala sa unang pagampo. Pagampo. Sa iloning kalibutan, doon ay puloyan, hindi tuwala na'y kangit-ngit. Luyo sa panlimbaso, gog kagulanan, dito malipay tanan. Yuta nga malinawon, yuta nga walay dulong, kayang Diyos ang kahayag, o dito tanan malipay. Luyo sa atong mga pagpanlimbasog, luyo sa naglagitong kangit-ngit, luyo sa pagpanghupawog sa pagbako, dito malipayng tanan. Yuta nga malinawon, yuta nga walay dulong, kayang Diyos ang kahayag, o dito tanan malipay. Luyo sa pagpaabot o panlimbasog, luyo sa tanan nga kagulanan, ug luyo sa kaluya o kamatayon, dito malipay tanan. Yuta nga malinawon, yuta nga walay dulong, kayang Diyos ang kahayag, o dito tanan malipay. Among amahan ug balang nga Dios, salamat amahan ini nga kapunon. Bisan pa sa mga buhaton. Nagyapon kami amahan salamat kanimo sa mga gayon labi na sa kinabuhi nga amahan ining kapunon. Nagahangyo kami kanimo nga ikaw magpadayon pagupay sa mga kasing nga anon labi na sa pamilya tundan panaw sa mga nila sa kinabuhi. Kami naghangyo kanimo nga ang kalikon kadasi hatag kanila bisan pa sa mga higala tanan nga pamilya ni mga kanamong tanan hatag kanamo ang kalikon. Kasayod kami nga ang kinabuhi dinhi sa kalibutan temporaryo lamang o kaduna kayo ay katapusan. Hinaut kami amahan ang panghitabo usama ni usa lamang kini pa usa kini ka pahinumdum alang sa mata ko sa kanamo na wala namo masayri kanu sa kutom ang kinabuhi. Kami hangyo kanimo kini mahimo unta nga pahinumdum sa mata ko sa kanamo samtang kami aduna pay kinabuhi ngayan ang mata ko sa kanamo nga mag-andam sa mao nga kamatayon nga wala namo mabawi kanu sa mga naot amahan ini hapunon ikaw makabantay ka namo samtang kami magpahiluna sa lawas sa gala namo panaw ayod kami nga asya na sa mga kiliran karon. Nagampo kami kanunay ikaw iya tagusa sa pinakanamong mga buhi amahan. Kani kami ning kapunon sa pagpadayon bisan pa sa mga pulong ang paminawon kinunta iya pahinumdum ka namo amahan samtang kami kinabuhi dinhi sa kalibutan. Kani kami ning kapunon kini tanan among ginawang padawat tungod lamang sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang awit ko ng number 10. Naisip
Naisip mo ba ang bilang? Ay dapit nga gisalikoy mo si Jesus, ngang pagtawag niya makawan, na nagpatuyang kas mga kahilayan, naisip na balik mo ang bili. Naisip mo ba kung kalag mo mawala, bisan kalibutan maimo, og tingali ka halayo na ikaw, naisip na balik mo ang bili. Igabay lumubang kaluwasang dayon, sa kalipay nga lumalabay, sala nagatawag o butang mawala, naisip na bani mo ang bili. Naisip mo ba kung kalag mo mawala, bisan kalibutan maimo, og tingali ka halayo na ikaw, naisip na bani mo ang pili. Samtang binuksan pa ang iyang kalooy, mulingil ka ba sa gugma niya? Di ba may mo nga mudol ka karon, naisip na balik mo ang bili. Naisip mo ba kung kalag mo mawala, bisan kalibutan maimo, og tingali ka halayo na ikaw, naisip na bani mo ang bili. Atong pagbasahan karon ang sulat ni Juan nga pulong ni Ginoong Kristo mitungod sa kamatayon ug ang pagkabanhaw. Sa ingon ni ana sa pag-abot ni Hesus tintik-an niya nga may upat na kaadlaw nga siya dito sa lubnganan, ug ang Betania hadol sa Jerusalem nga may 2 ka kilometro. Ug daghan sa mga Hudiyo nga nanganhis paglipay kang Marta ug kang Maria tungod sa ilang igsoon. Ug unya si Marta sa pagkadungog niya nga si Hesus nagapaingon nganhi miadto misugat kaniya, apan si Maria nagapabilin nga nagalingkod sa balay. Unya si Marta miingon kang Hesus, Ginoo, ug dinhi ka paunta wala unta mamatay ang akong igsoon. Apan bisan pa karon nahibalo nga bisan unsang butanga nga pangayon namo sa Dios, igatugot sa Dios kanamo. Si Hesus miingon kaniya, ang imong isuon mabanhaw. Si Marta miingon kaniya, ako nahibalo nga mabanhaw siya sa pagkabanhaw sa adlaw sa katapusan. Si Hesus miingon kaniya, ako mao ang pagkabanhaw, ug ang kinabuhi ang mutuo kanako, bisan siya mamatay mabuhi siya. Ug ang tanan nga nabuhi mituo kanako, dili gayod mamatay. Mituo ba ikaw niini? Siya miingon kaniya, oo Ginoo, ako mituo nga ikaw ang Kristo, ang anak sa Dios nga mianhi sa kalibutan. Ato ang wito ng hymn number 179. Kumana niya ito yung ihatag ni Gisong Rini sa kapusan ng pagdam. 179. Modol na kami karon. Modol kami karon, og moyok mo kanimo, sa imong atong
grasyahan kami. Ginoo, ikaw lamang ang among kinahanglan. Sa grasya po na kami, tudloy kami pagdaig, tudloy kami pagdaig. Ang tanan nga mangita, magkakaplag ug lona, kaluoy masakiton, ug malipay ang tanan, ug malipay ang tanan. Mag ambot ta, adto ta sa lasang pag-ampo. Labing balaan, igdalaygo namang Dios na mo ipagdiya sa among kinabuhi. Lord, nining oras sa kapunon kanimo Dios, ampo kami. Mula kanimo lahan. Gangyo kanimo Dios. Ining nga orasa, imuon nimo, malig-on, madasigon, ang mga kasing-kasing sa pamilya mula aking tungdan meaning sitwasyon na karon. Sayod kami o Dios, ang among kinabuhi adunay plan. Walay masayod, sinitagusa ka namo, asa kutob ang among yulaman nga kinabuhi. Lord, hinaot nga nining mga orasa, masudong sa katagusang gayon ang ilang pamilya, si Son Arnold. Nautunta Ginoo uno nimo ang tibuok pamilya. Banga sila kanunay o Dios, iwasa sila sa umaabot usab ng mga problema nga dangat sa among kinabuhi. Masayod kami Ginoo na ana ikaw magalig-on kanamo tungod kay imo kami mga anak. Lord, sa kanunay naghangyo kami na ikaw magakuha sa among mga problema. Ipaya o Dios ang tibuok pamilya mula naot ng ining at na Ginoo katapusan gayon ilang makita ang ilang anak na pinalangga. Ginoo, naghangyo kami nga sigon nimo sila aron sa ilang sa pagpamauli o Dios sa tagsa-tagsang panimalay. Mahimo sila nga lig-on usab kanunay diha sa pagtuo o pagsalig kanimo. Sa among pagpadayon o Dios, tanan among salig diha kami pinaagi sa pangalan ni Kristo Jesus na among manulong. Amen. Nih, palabi deh. Sige, istorya mo. Gustong pan.
Sabay, gusto mo kuan. Maria. Ayun na. Gusto mo yung kuan. Masa? Fred, Fred. Fred. Si Ilid, kuwang na pero dispesyado ng mataba. Hindi pa pagkain ng matakot ang mga pangyayari kami ng parang sinabang. Hindi mo balik na lahat ng dispesyado ng nakukuha na kasi. Ikarang usang nga rep, ingon? Opo, Asa na? kami ba kung ako? Isa na, ano? Sa pang anak laki. Kamagwangan. Please. Kung taon, sarang ako kalibo sa kong mga anak ko. Akan pabahin ko, sige pa ako ka-doktor na siya. Kinsa man eh? Ako ang taon na ibang sa kong mga anak. Kaya kani ka-jurinda, apikihan ko na siya. Eh, ito ako po sa speakers po ko, no? Kaya kan ako sa akong mga anak. Kung kita na yung manabot ng taon na siya. Ang taon sa ano. Salamat day. Bisag wa tay ka donol day, wa gid ka day. Igo basta na alang gid basta. Taon naman. Salamat anak niya ako nang hatag ko sa Ano ko lang ako kita din sa taon. Makapilot yung taon na. Wala akong bana ako. Biyado kong mata. Tiguang. Sorry, pag iwan kay Ruben. Ay, sorry nga subay. Perti yung bisiha sa nako day sa mga buluhaton dito sa kuan. Pero di man ko ulit dayon gud. Asam aw. Anak ko sa Ilarias kuan. Sa balik lang day Tilma. Aw. Hindi pa pa yung taon makakuha. Isugon din pangaji. Wa man lagi pangajian. Hawa lang. Aw. Maura mong kuana. Ha? Wala. Ya mo. Una lang nga sa gawasak ko. Di pa kagwanta sa sporo ko. Sige pa ko ko. Ito na ko sa kasi. Tapos kita ka ko. Pag stroke ba ko. Inom og tubig init. Tang ko maintenance. Init wa ni kontra. Tubig init. Ano? Ugdi. Dili lang ko taon lang. Kana ang ugdi kana na ang sabana. Sabana ba? Napara lang na sabana sa mga. Pwede sad og tubig ra gid init kada adlaw. Kadadlo.
taas na. Ayaw tubig init. At mga bisintos ko. Tambal mangunan tubig init sa tanang mga sakit halos. Kami ka kung kasing-kasing, kami kasubig ko. Masakit mo po kasing. Ang kanang tubig init tambal na sa pinsa dili na siya tambal mo ayaw nagsakit. Sakit. Kay mohilis man na siya dito ang tubig init imong imnon kay saksa. Magkuha lang ka og tunga sa tasa nga tubig. Kung anak nimo tunga po sa tasang normal. Normal. Bunuin nun. Ba? Magano ng mga edad na bata ka ng sakit. Pero Julie ha, muna lang po. Kunin mo ito ron. Hindi po ito. Imo ring 1,000 ug sa imo mga anak. Ang kajurinda rin 500. Ako, mana pa lang. Ang parintero pa rin. Nga naman nga nakakailan mo. Ay, dito man na silingan na detail ma. Di ang kana siya igadong sa bana. Mao gani ingon niya. Sige day, salamat kay day ha. Sabay. Dili mo ko maayaw gikan ko diri madto. Uli gyud sa ko dito bray. Magadumdum ng makadirius nga katungan po yan sa una. Sorry po nga to kano kita ko anak sa imo. Kay wa man pa nang busy nga pa. Lagi niya. Hilantan po lagi ko day oy. Pero may gani nang kadlaw no. Na kuan. Na kuan ko na huwasan. Na abtan ko de sila nat. Wa mo ko hilanti pagikan. Kami ang sumayo na pagkaon. Naayo naman. Ngayon ako. Sige day, salamat day ha. Saglit lang na. Classmate mo Arnold ga? Sa high school? Classmate ni Arnold high school? Na maginaga na magitay katapusan ga. Kalulita uban siya mga anak kani ka surinda nga pabling kaya nakalulitag siya mga anak o na lang sa dili mo sulod kay magpuot ang Ang gugmang atimos gikan suhon sa Dios at bago ka nako naghugas sa sala ang gugmang giunay sa dughan mo lipay nagtabang ka nako sa kanunay ang gugmang balaan may konsadikan sa Diyos sa kalangitan nagbago sa dughan mo lipay nagikan ni Jesus na puno sa grasya ang gugmang tiunan buhi o kawanan nagbanwag sa dalang ginalaktan ang gugmang sa gikan sa Diyos sa kalangitan nagbago kanako kay nakita sa gugmang sa dagway ni Jesus.
masa dengan aku di kafe. Kalau gue banyak. Kita, aku ini. Polin lagi. Mana yang pan? Oh, boleh pan mati. Boleh pan mati. Saya berkata. Sakit dito sulguta kinabugigihanan niya kundi tugugma ang dagat mala way kabituunan ug walay kalanggaman kundi tugugma baka kang langit way pagbating sama kundi tugugma bisan sa iyong kamatayo siya may kahangawa makasasalagi kaluyan sa paraiso kisahan kini dakong gugmang langit nun kini sangyaw ta sa tanang katawan dililaman ang gugma sa Diyos way gugmang mo labaw sa iyang gugma. Napiting na. Salamat.
Ayo, di mo. Dok, okay na? Right na? Dinek, mabawa. Ano yun? Kana pong nasa atubangan. Kana ba kung nasa atubangan ba kana. Lisod na pagsiguro na Buning. Imurang kaliwat ko na kawan. Anak man ang kunya ko.